Guys, hello guys. Good morning guys. Ang akong buhaton karon guys is mamilo. Kidaghan kay ko pilonon guys. So, ako mga gilaban guys. Na siya guys. Nagtampo ako na pilonon. O karon guys, mamiloin ako guys. Ora ni asa akong video. Muni karon akong buhaton guys, mamilo. Guys, kumusta naman mo diha guys? May buntag. Oh guys, kung bago pa lang mo sa akong YouTube channel, please support. Please subscribe sa akong YouTube channel, Catalina Arts. So guys, magpasalamat ko sa inyong dako nga inyo kong i-subscribe, i-like, i-share. Magpasalamat yun ko guys, magpasalamat yun ko. Guys, dapat akong apo guys, ang samukan kaayo. Muni, di ko katiwas og pagkuan guys. Pamilo kay mo pasabak pud siya guys. Na hello, good morning. In the morning, baby. Sige. Na hello, good morning. Pakis. Hi. Good morning. My name is very good. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. A, B. C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, S, Q, R, S, T, U, W, X, Y, Z, Muna siya guys, ang akong trabaho di makahuman-human tungod ni ani ang akong apo. Playing kiss baby. Bye-bye. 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 Pagduain na bibi ha, mamilo pa si nanay ha. Mamilo pa si nanay ha. Sige. Play lang isa dito sa gawas bi. Pag play lang ina ha. Mamilo pa si nanay. Oh guys, oh. Pakikistorya isa. Oh, guys, di man kumahuman ini pagpilo. Guys, kaya di nagpa sabak naman re. O, di rin na lang kukutob, guys. O, daghang salamat sa inyong pag-support sa ako ang YouTube channel. O, magpatudlo na po ni siya, guys. Og suwat-suwat. Diba, guys? Bye-bye!